gamay ra gayud ang malangit. Kaysa YouTube pa lang gani daan, nakita na nimo, gamay ra mag-subscribe. Unsay buhaton para kita makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Pero unsaon nga kita mag-enjoy aning kalibutan na hala, pag tawag yun, subscribe gyud pag-ayo. Munang dili ka mahayan nga daghan gyud ang maimperno, gamay ra makaadtog langit. Ingon pa ni Kristo Jesus sa Mateo, "Enter by the narrow gate, for the gate is wide, and the way is easy that leads to destruction, and those who enter by it are many." Mas daghan ang mag-agi sa gate nga wide, kining gate nga padulong sa destruction. Pero ang gate nga narrow, gate nga magdala kanimo ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan, nagamay ra nakasud niya ni. For the gate is narrow, and the way is hard that leads to life, and those who find it are few. Gamay lay nakakita ni adtong gate nga mag-lead sa imuha sa eternal life. Ang pangutana, apil ba ka sa pipila nagasulod sa narrow gate, or apil ka sa gate nga wide nga easy nga mag-lead sa destruction?